unang Santo Papa sa simbahan niya Katoliko. Karon, nganong nitindog man ta niini karon og nagpamatuod nga si San Pedro unang Santo Papa. Sumala sa itong prueba, sumala sa Biblia og referensya. Una nga katarungan pinangga nga igsuon. Sa Genesis Kapitulo 17, versikulo 5, akong basahon, niingon si Yahweh, Abraham, sukad karon, ang imo ngalan dili na Abram, kundili Abraham na. Kaya gihimo ko man ikaw nga amahan sa tanang mga nasod. Giusab sa Dios ang ngalan ni Abram ngadto sa Abraham. Ugon sa ituyo sa Dios sa pag-usab sa iyang ngalan aron mahimong amahan sa tanang mga nasod. Dili amahan sa usa ka nasod. Unsa to? Amahan sa tanang mga nasod. Mauna ang hinungdan nganong giusab ang ngalan ni Abram ngadto sa pagka-Abraham. Amen. Si San Pedro giusab sa Dios ang iyang ngalan. Atong basahon ang San Juan 1:42. Ang ngan ni Pedro dili Pedro. Ang ngan ni Pedro Simon. Apan unsa man ang gisulti ni Kristo sa San Juan 1:42. Unya gidala niya si Simon ngadto kang Hesus. Mitutok si Jesus kaniya ug miingon, ikaw si Simon, nga anak ni Juan, apan sugod karon nganlan ka nag Pedro. Nakabantay mo, kinsay nag-usab sa nga ni Simon? Ang Diyos, ang anak sa Diyos, nga mao si Kristo. Sa Old Testament ganong giusab sa Diyos ang nga ni Abraham. Ngadto ni Abraham ngadto sa pagka-Abraham, unsay tuyo sa Dios aron mahimong amahan dili sa pipila ka nasod kundi sa tanang nasod sa tibuok kalibutan. Therefore, niini lang nga maong biblical nga pasukaranan masabot na nato. Nga si San Pedro kay giusab angan nahimo siyang amahan sama ni Abraham. Amahan sa tanang kanasuran. Amen. Nakaron, diri sa Roma, Kapitulo 4, versikulo 6, ningon ang ato Ginoo pinaagi ni San Pablo. Si Abraham, mao ang espirituhanong amahan sa tanang mutuo sa Dios. Nga maoy nag-istorya nga si Pedro Santo Papa sa Roma, kay wa man tay mabasahan sa entire New Testament. Mao nagtubagon, nahibaw baka wala. Nahibaw ko, no? Nahibaw ko ginsang sa tupapaha ang unang nigamit sa term Pope. Pero nauwahi na ang paghingalan sa official possession. Sama good sa Pilipinas, naguna ang nasod, nauwahi ang pagngas Pilipinas. Ang iyang huna-huna nga sa paghingaan mo pa'y pagtungha. Sa diha din paghingaan sa Pilipinas, diha na nitungha ang Pilipinas ba iting? Ang iyang divine appointment diha na. Nauwahi lang ang official naming. Di po na mo'y nakapabalaan ang paghingaan. Di po na mo'y nakapasantupapan niya ba iting? Balik ko na ko, ang nakasantupapan niya, una, giusab ang iyang ngalan. Ikaduha, divine appointment. Pero yung mga pangutana, wa jud ka focus sa duha ka ligi. Mayong hapon kanatong tanan, katawhan sa Dios nga uhaw sa kamatuoran. Agig pagtimbaya sa to pinangga nga igsuon si Brad Ismael Bainting atong negative side ug mao kini ang atong pagabayluan karon. Si San Pedro ang unang Santo Papa sa Roman Catholic Church base sa Biblia o referensya. Atong pamalandungan nga doon nalay usa ka main idea niini. Kasi San Pedro unang Santo Papa. Dili ang dialogo namo nga siya ba ang nagtukod sa Church of Rome. Dili na mo ay topic.
Siya ang unang Santo Papa. Mao nay main idea karon. Kumusimang ni ana ang pangutana, di angay tubagon. Naman na sa atong rules, one of the rules. Karon, dili pud ang debatihan nato niini ang tinuod nga simbahan. It is not about the Roman Catholic Church. It is not about the true church. Unsa atong gidaylugan karon, si Pedro ang unang papa. Period. Si Pedro unang santo papa sa simbahan. Maura na ang atong fokusan karon. Mahimo tag thesis o saraman jud ka main idea, dili man daghan. Ang among gidaylugan karon dili pod kabahin nga niadto bas Rumas Pedro. Di mo na moy atong timaron. Niabot ba siya gwa? Kung mamutana gani siya niabot ba si Pedro sa Roma, di na moy tima. Ang tima karon si Pedro ang unang santo papa sa tinuod nga simbahan. Amen. Dili sad ni dialogue kabahin sa civil status ni Pedro. Minyo ba or dili? Ato nang klarohon, mga pinangga nga mga igsuon. Ang atong dialogo karon nagapunting lang sa usa ka main idea nga si San Pedro ang unang santo papa sa tinuod nga simbahan. Amen. Ang dialogo sad wa kini magpunting, no? Sa mga papasi nga nag-abusar sila katungdanan. Kundi nagapunting lang ni sa usa ka tawo nga mao si Pedro. Wala nga klaro kaayo nagsata og atong gisabot. Gihimo na tong parallel si Abraham og si Simon. Nya giusab ang iyang ngalan. So, munang unang haligin ako ha. Gawas lang kung wa usba ang nga ni Pedro. Gikan Simon ang pabiling Simon. Mas special kaayo ang pag-usab sa ngalan sa usa ka tawo ug ang Dios pa jud ang nag-usab. Dili si Father Darwin. Dili ang mga Hudeo. Ang Dios nga nagpakatawo ang nag-usab sa ngan ni Simon ngadto ni Pedro. Question number 3. Mr. Moderator, mo object ko sa tubag. Objection. Okay. Reserve all your opposing remarks during the rebuttal. Proceed to question number 3. According sa atong role, Mr. Moderator, kung ang tubag categorical, kinahanglan tubagon categorically. Kaya nga, ang akong objection mauni. Nangutan ako categorical. Ang akong categorical question, gigamit niya ang Matthew 16:18, niya iyang giingon nga si Pedro na So what's iyong your amahan. categorical question? Ang akong categorical question mauni. Sa teksto, wa may mabasa nga nahimo siyang amahan nga nag-ingon. Pangutana, ang maong gibasa, kinsa may nagsulti nga si Pedro amahan. What Ano is ba siya? the- Ikaw o ang bersikulo? Okay. Wala akong categorical. The moderator would like to explain the meaning of categorical question. Categorical question shall be answered by yes or no. Kan ang imong pangutana matubag yes or no? Dili. If not, proceed to question number 4. Sunod, pangutana. Diha sa 1 Pedro 5:1, nagpailaman si Apostol Pedro nga siya elder. Siya, I am elder. Mismo si Pedro nagpaila nga elder. Tito 1:5 ang magdumala sa iglesia tawag og elder. Santiago 5:14. Question. Ang pangutana. 1 minute. Ang pangutana. Kay nagpaila man si Pedro nga elder. Pangutana. Nagpaila ba po si Pedro nga siya Santo Papa? The 1 Nagpaila minute o- rule has expired. Remarks for 1 minute. May I would like to remind the interpellator direct to the point question. The right side is given now the floor to give remarks. Whether or not you have to answer or not, you have the 1 minute rule. Sunod pangutana. Kada sa You have 1 minute. Oh, Expired na ang 1 minute mo replace rule. ako. Proceed. Sira kahurot imong 1 minute.
O, ni na din ang utana mo gud siya nga, ni angkon ba si Pedro nga amahan sad, ni kaayo. 2 Pedro, unang Pedro 5:13. The church here in Rome, she is your sister in the Lord. Sends you her greetings. So does my son Mark. Iyang anak ko no si Marcos. Di man ni biological nga anak niya. Oh, spiritual father siya. Implied din kaya mga anak si Marcos, hindi nagpa-consider siyang amahan. Time.